Mga himsog ug dili angay kabalak-an ang gahimtang sa panglawas sa mga taga-Talisay nga giila nga person under monitoring. Si Chelo Valiana sa report. Mudaga na sud sa duha ka semana ang mga person under monitoring sa mga mulupyo sa dakbayan sa Talisay nga adunay travel history sa Hong Kong. Gihulagway ni Mayor Samsam Gulyas nga himsog, lagsik ug way timailhan sa mga sintomas sa coronavirus disease. Pero buyag taon everyone in home quarantine is asymptomatic, meaning wa sila symptoms na simbako mahimong PUI. Wala ibutiyag pa sa mayor ang gidaghanon sa mga person under monitoring sa ilang dakbayan. Kapina sa semana ang milabay, may duha ka taga Talisay City nga gipaubos sa home quarantine tungod sa ilang biyahe sa Hong Kong. Samtang dili na usab masubay ni Dr. Terence Bermejo, Pangulo sa Bureau of Quarantine, ang gidaghanon sa mga taga Talisay nga P.U.M nga napaubo sa home quarantine tungod sa kadaghan na sa mga pasahero gikan sa Hong Kong ang nangabot sa Sugbo. Hinoon gipasalig sa mayor nga giatiman ang panginahanglan sa mga P.U.M. We are in constant coordination with the City Health and DSWD and the police and all our barangay officials to monitor situations. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiana, Balitang Bisdak.